mga idol, sa mga nahigmata diha, hala, pagsugod na tagtigom. Karon nahigmata ang tanang katawhan, kay importante nga na ay tinaguan. Ang gamay tang income ato yung tapigan, kay dili masayran mga kakulian. Pidas mag-ug kalitwa mi makaandam. Ang pandemic karon wa mi kapaingnan. Ang among kakabus amo lang dawaton, kay sunod higayon ka magbinantayon. Pagkapait di ay kung wala tay tigom, kay ang dili katul atong yung kaluton. Kay wala na'y nahot, wala na'y makuot, ug ang atong dagway samot nagkamaot. Karon nahigmata ang tanang katawhan, kay importante nga na ay tinaguan. Ang gamay tang income ato yung tapigan, kay dili masayran mga kakulian. Karon nahigmata ang tanang katawhan, ang bisyo undangan dili patuyangan. Kay karong panahon lisod kung way tigom, sama ani karon nga naay pandemi. Salamat.